Hello, mayong gabi sa tanan. Kumusta na mo? Dugay na tango magkita. Pila na kaadlaw. Mao na karon manghatag ko lingaw-lingaw sa atong mga pinalangga nga mga followers o mga kanunay nagsuporta. Kanunay naglantaw sa atong Facebook Live. Shout out niyo tanan. Ma'am Judith Zamora, Ma'am Jersan Adan, Ma'am Vicky Valyarta, ilabi na gyud ni Ma'am Lensle Tihio, ni Ma'am Vivian Isula. Sa tanan na lang pod nga wala ma-mention, palihog tag subscribe sa akong YouTube channel, Manoy Juan TV. Salamat kayo sa mga wala ma-mention nga kanunay gihapong naglantaw sa atong live. Unta magmalampuson magmalampuson ta sa atong mga tumong og tinguha ning atong pagpanginabuhi diris ibabaw sa kalibutan. Dili lang sa lingaw-lingaw kung dili sa atong tibok pamilya, atong mga igsuon, mga ginikanan nga magmalipayon, magsinabtanay, puno sa gugma. Salamat kayo ninyo, labi na gyud sa mga followers nato sa Facebook. Unta kanunay mag-uban-uban ta alang sa lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw sa kinabuhi, dayan-dayan na. Salamat kayo ninyo, ilabi na gyud sa ating mga followers nga mga Tagalog, mga hindi makaintindi ng Bisaya. Salamat po sa lahat. Maraming salamat sa inyong suporta sa Manoy Juan TV sa Facebook page. Unya palihog ko subscribes na lang po sa akong Manoy Juan TV YouTube channel. Salamat kayo ninyo mga palangga. Sulayin ninyo 133-322 310-658. Sulayin ninyo kining lingaw-lingaw nga wa man kita masayod kung unsay mo gawas. Ang ato lang dayan-dayan sa kinabuhi. Di natin alam kung ano ang resulta. Ito ay kasiyahan lamang. Dayan-dayan sa buhay, kung naintindihan niyo kung anong dayan-dayan. Parang ano lang ba? Salamat, maraming salamat. God bless kaninyong tanan. God bless sa inyong lahat. Maraming salamat.